Hello? Maayong buntag, maayong udto, maayong gabi. In English, good morning, good afternoon, and good evening. Ay, in Tagalog also. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. No, I'm just joking, guys. I'm here. Today, I'm going to open this 2 boxes. Taran! This one, kani siya, guys. Kaning mingaw kag pagkaon sa Filipino. You know, hunger of food from Philippines. Gi-order ko ani gikan sa gi-order ni nako gikan sa what's the name of it's a Filipino store, California. Okay, I cannot see it, too tiny. This is gikan ni siya sa California, guys, kani. No? And ako ni siyang ablihan, ako ipakita kung unsa makita ninyo unsay mga sulod ani. No? Nya, sige guys. Kaning magkauntag mga Amerikano na pagkaon, mukaon sa ta usahay og kanang kuan Filipino mga pagkaon sa mga Pilipino. Sabi na ako Visaya, sus sa Cebu mangingisda in town ko. Ayan. Sa Cebu, no guys, sa Cebu mangingisda ko, guys. Kuy ko sa akong papa managat, mananggot, mananom og mais, mananom og humay, manguot atong kagang na kana iniguot mo, mapaaka na gani ka, once nga mapaaka na gani, bahala nagsakit, kuuto lang gyud nimo kay gipaak naman ka, kuhaon na lang gyud nimo. Nya kanang kuan kuha sa ito mga halwan, pero dili kong kagalwan, baki kagang ra, ng kagang kanang mga sapa na kasway, muminhas ni dagat, sus guys. Kagang kayo nga gian, guys. Karon na ka sa Amerika. Salamat sa Ginoo, no? Abot ko dire. Medyo na kuan sad. Kani guys, tanawan niya akong order. Tara! May ganahan mo inom ani, ako ra. Mailhan jud nga manananggot kay mo inom og lubi. Tubig sa lubi. Mananggot ko guys, oy, sus ma-receive. Mananggot, manginhas, mangisda, mga yagkag, mamukot, manudsod. Kung na kaila og sudsod din ha, karang sudsod sa uyabang sa mga isda, guys, mao na. Lado kay na. Daghan kayo kuan guys. Kung mahimo pa lang guys, magsuri ko isda diri kanang ilokdo ba? Ilokdo. Kay mao guna ako sa una, ilokdo na ko ang isda, undi maglokdo kog saging. Nadyo ko handumanan guys katong gamay pa ko guys ba. Nya akong mama, nami mga tanom nya usasad nagsugod-sugod sila kanang kung negosyo ba mamalit og nga saging naam sa imong panghatod. Sus, duha ka at gid guys, gidala na mo sa tabunok guys. Kabalo mo guys, pag-abot na mo sa tabunok, nihilak na lang ko sa akong mangod kay giingnan may ngawa mo'y pwesto dire. Giingnan mi atong mga naninda sa kilid-kilid guys. Wa mo'y pwesto dire. Mauli na lang taon, may nagpriti-priti lang, may ikarga na mo balik sa pedicab. Unsag nang may nana ay magisig-isig no. Dili na lang ka pa pwesto mga bata mani papistuhon ta lang ni dili. Dili na inyo dia, pauli mo. Hala. Nihilak ko guys, niuli ko. Ako mangod ningon nga anong nihilak maka. Saon ka na ning kamot kita makakwarta unya gipapauli ka ni uli mi gidala na mo ang saging unya ang saging kay na natayog-tayog nagmaayo ba sa biyahe. So, naalkansi na to. Hala, giluto na sa namog barbecue nilungag suroy na sad mi. Sus, marisi. Kinabuhi. Mo nang ipamutang din ha guys kanang sa Facebook mo ingon nga
kinsay nakasuway aning sa panahon na nga sus kasagaran kasi pang post dias mga pangutana guys. Suwayan gid na nako. Oh. Ang wara gid nako na suwaye guys no. Kaning mag-eskwela gyud diretso guys kay nang ano kay napo mi kabuok. Inagabot ako sa eskwelahan, mo pay pagabot nako no, ipakuha ko papulion kay pabantayon sa akong mga manghod. So wag yun. Ya, wala jud ko ato hangtod na dako-dako na lang ko no. Kasi gig pauli-pauli sige undang-undang hangtod na naabot na lang ako edad 19. Naabot ko Manila. Niuli ko kay mo eskwela ko, nakahuman ko og ano. Kuanday, ni-graduate day ko high elementary 19 years old. Ya, trabaho na pug ko. Pagtigom. Pagkuman ka eskwela ko ni-graduate ko high school 33 years old na. Tanawa guys. Napay note. Ay, ito din yung order. Ano yung mga listahan sa gipang order guys, no? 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 Ubay-ubay sa day eh. Nya. Listahan. Tada! Excellent! Gusto kanina ko siya guys. Ako mama na magluto, ibam-in niya. Daghang ko gipang order nga biskwit kay nga akong mga mga on para sa akong mga anak-anakis sa akong mahal na bana o mahal na mga anak ng makakaon rebisco. Why order 3? Did I should order the skyflakes though. I order rebisco. Magic chayap! Charan! 3. What is this? Miko bihon? I don't know I ordered this. Okay, Miko bihon guys. It's the first time nga nakasugat ko ginani. Oh, kani siya nga bihon. Kani noon, ako din siya. Excellent sa no? Nya mga noodles. What is this? For i-order po ko ano yung mga noodles guys. No. Aray. Noodles. Guys Skyflex, why magic? Oh, it's small one. I thought it's big one. Okay. Noodles. Puro noodles guys. Nya. Noodles na lang. Gusto kang mudaot. Nya. Kaog sigig noodles. Carbohydrates. Sagdi day guys ha. Kay ako Visaya ang gigay kung dako guys. Usahay, pugsunan akong in English kay bisag nagbalintong-balintong ang akong English, no? My English is tumbling. I try because, you know, sometimes ma-understand sa basa kung bana, mahibong niya nga ano man na puro man kuan, Bisaya. Kani siya guys. Umbot. Ako mama rahilig magluto guys, kaya ako mama cook pero ako eater. Kuan lang ko. Nya diet sad ko. Kada kita ko ng food. Every time I see food, I eat. Diet. That one no? So unsa man ni siya? Siguro ang buwad na ni guys. Dried fish, I think. Para nanimaon na nako.
No, it's not. I didn't smell it. I can't smell. Tingalig ang akong ilong. They wrap it really good. Woo! Dara guys, Dara. Challenge! You guys gonna eat the dried fish. You like it only. Right guys? Uy, naamay kuan gikan sa United States. Siguro this is the morning mga cans. Did somebody open it and retape it? You think so? No. I think this is the cans, guys. There you go. Pila man ni siya. Kabalo ka guys. Kani siguro dunay $8 na $7 plus ang usa nya ni palit kog duha. Kani siya, I cannot remember. Do you remember how much is this? $4 something? Yeah, $4 something. So we have naata diri guys pero mingaw ko Pilipinas. Ata Pilipinas. No? Kaon sa tag sahig lahi ba? Lahi. Century tuna. Kuha ni siya. Para sa ako ang bana-bana. Para sa akong bana-bana. Kay ni-order ko buwad. Order sa ko para sa ila. Kay malain sa kayo ako ra. Oh. Argentina. We don't have Argentina here. See? You know how much is one? More than $8 or almost $8? 9. Oh, 9? I cannot remember. It's different. I didn't know. I hope you like it, huh? Sus. Nangalumping ang agi ani. Ni mga century tuna na amang gid mga tuna very good pero usahay maihas mo pud tag kon na luncheon meat. No? Luncheon meat. Argentina beef. Oh, spam. So, naa diri pero tinaw sa tag dito panagsaba. Igahuman ani guys. I wanna say something. Igahuman ani guys. Posto ni nako balik. Dili mo kaunon nya ipadala sa package Pilipinas. My husband. I put it in the box and I wrap it good and send it to Philippines. What? I said, ta-da! To this. There you go. There you go. And that's all guys. See? And muna siya guys. Dilim ko na usahog kaon kanang kuan kot-kuoton na siya guys ginagagmayon. Nya kanang parang dili gyud mahutdan guys. Para dili gyud mahutdan ang kuan na ni pahala mag-abli og lata no. Mag-abli ang lata. Unahon usag kaon ng lata, unya na lang unod. Unya kaning buwad, aron dugay sa ni siya mahurot. Ang buhaton na to ang buwad. Iluto pagkaman bitayon, simot-simoton lang pud. I told it. So this one is stay too long. We don't run out fast, no? We open one cans, we eat the cans first. And then the dried fish, we cook it so we don't, stay long also. We don't run out. Cook it and hang it. Eat the rice and smell the dried fish. What do you think? No? I think that's a good idea, guys, because this is from California so far. And thank you very much for this, for the doing the business. And the airport also for sending this. We're paying, but your stuff it won't arrive, if they don't do it right. But thanks very much.
And that's all, guys. Thank you for watching. I wanna put this in, I wanna share this. Yeah. I don't wanna mention how much we pay for this, but quite a lot. If you send it to Philippines, quite a lot. But if you are in America, it's about, you spend money, it's about in the Philippines prices, but think about it, we're spending also dollars here. We're using dollars, so kind of, you don't see any like different, right, Han? But different is if you bring your money in the Philippines, it times many times. So that is only different. It's very, very nice, and I'm glad I am here. It helps a lot my family in far, and some other also. Well, thank you guys for watching. That's all I can share. I hope you guys like the video. Please subscribe and like and share, please. Thank you, guys. Thanks for watching. Please subscribe, share and like. Ring the bell.